Marcos Kapitulo 11. Og sa nagakaduol na sila sa Jerusalem, sa Bethphage, og sa Betania, sa bukid sa mga Olivo, gisugo niya ang duha sa iyang mga tinun-an, og miingon kanila, umadto kamo sa balangay nga anaa sa atubangan ninyo, og gilayon sa pagsulod ninyo, makakaplag kamo usa ka nati sa asna nga gihigot, nga wala pa makabay-i og tawo. Hubara ninyo og dad-a dinhi. Og kung adunay magaingon kaninyo, nganong nagabuhat kamo ni ana? Umingon kamo, ang Ginoo adunay kinahanglan ni ini. Og gilayon iyang igapadala dinhi. Og nangadto sila og hingkaplagan nila ang nati sa asna nga gihigot sa ganghaan sa gawas, sa kinasang-an sa dalan